Ubos sa inisyatiba ni FAR Superintendent Arnel Santiago Abella, mipahigayon ang BFP Mandaue City og basic wildlife handling training pinaagi sa tabang sa highly skilled personnel gikan sa Department of Environment and Natural Resources Regional Office 7. Ang maong training gipahigayon sa MCFS Mess Hall nga kilangkuban sa mga kawani sa BFP Mandaue ug mga fire trainees. Gibuksan kini nga training pinaagi sa lecture mahitungod sa mga nagkadaiyang klase sa hayop ug insekto na makita dinhi o gawas sa nasod. Gipaabot usab sa DENR ngadto sa mga partisipante ang mga balaod ug hingpit ni ini nga mga kalapasan kung ugaling makadakop o manakop kitag mga kahayupan sa atong kalikupan. Atul sa maong training, gipakita sa taga DENR ang mga na-turnover na nga mga kahayupan sama sa langgam na banog o kite bird, halo o monitor lizard ug mga sawa nga dinakpan gikan pagyud sa wild. Kini nga pagbansay nagtutok sa pagpalambo sa environmental stewardship ug pagpataas sa kahibalo. Mahitungod sa importansya sa wildlife conservation nga gitumong sa pagsangkap sa mga fire officer ug BFV trainees sa mahinungdanong mga kahanas sa wildlife rescue. Ingon usab, ang tanan nga mga partisipante aktibo nga nakigbahin sa mga hands-on nga pagdakop ug interactive nga mga diskusyon nga nagtugot kanila nga masabtan ang husto nga mga pamaagi alang sa luwas nga pagdumala, pagdala ug pag-ayo sa wildlife nga anaa sa kalisod. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini inyong alagad, FO1 Reyna Ann Maries Umac Bastasa.